back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Unsa man oy, sige na dayon. Mo ni atong buhaton ay. Mo ni. Abe sa ng panty ko be. Abe ng panty ko itunol pagdali. Darao kada mo na panty na ko abe. Ay, mangingking akong kamot akin eh. Pagdali ay. Mana mo digtrapos na misa lagi. Ano din, pulos tinapakan. Oh, dero. Oh. Uy. Nay? Unsa iyong gibuhat din eh? Kuanak ka nang Abay, unsa man ang imong gikuptan? Kining kuan. Kaning asa kikini. ay buag ning bata giisa man hinoon. Ambila. Ambila. Tana na. Ala na nanay. Ala nay nagisi noon. Buang ka man di ay. Mo pay way lain. Ginang ambi, wala yun buhi eh. Tamparuson ta magkaglapalaparon. Nagising trapo. Ikatawa ka? Ha? Katawa ka? Oh! Katawa ka? Hilog ka lagi. Nay. Mahimo bang magpuyo mo duha? Unsa ba inyong gibuhat dinhi sa imong kwarto, nay? Ay may pakigsabutan ko nuning unggoy nako ay. Ha? Pwe. Baya, ipaslak baya. Nanay sa doy, ging ng secret. Saba man noon. Di na noon na masurprise si Abay. Di na masurprise si Abay Andy. Sa giandam ni Tina. Nga party pa na niya. Saba ikaw eh. Ha? Party? Ha? Paraw ka. Napug. Paraw ka. Napug. Gahal-hal ka lang ha? Di ko no magsaba nga may surprise party nga himuon si Dina para ni Andy pero siya rin ni Saba. Hanggaw gyud ka eh. Hay! Unsa man na pagka-surprise ko na hibaw na sa Andy? Saba di ko, waman. May party nga gihimo si Dina para nako. Ubay, unyang gabi eh. Huwag iya kong gikontak kaniyang sayos buntag. Aron, sabuta na mo ni nanay ang among buhaton. Unya, kaning... Aron sa ingon ba nga, bang madaka na mo sa hotel. Nga, di ka mahibaw. Nga, na-day surprise party para ni mo dito. Nga, abot na to sa rooftop. Nagpaabot na ni mo dito si Dina. Huwag ang kupanpang ka na mag-invited ka mga bisita. Salva kuta, masurprise ginoon niya ka ba? Hinikabot na to. Dito niya. Agoy nay. Gano mo siya ko? Sige, i-detalye pa kyot. Isulti na lang sa unsay ilang kanang giandam nga sudan og uban pa. Isulti tanan. Ha? Wanoon ko kapangutana da. Hasta ko na ko sa dinaw niya. Ngutana ko. Amaw cute. Party? Nga sa ato pa, naday unya si Abi ug ang among anak. Kun mo, mangandam ko na eh. Kinahanglang gwapo gid ko sa pananaw unya sa mga mata ni Abi. Anak. Unsa ngandam ka? Iyo. Ada mo ko di gibutupay. Ayaw abay uy. Abi pa lang gisultihan ti ka kay makapangandam man ka. Surprise ba yan eh? Agoy na sa Agoy lagi na nga lagi ka. Hello, tita! Oh, thank you for coming, iha. Miani ka pag yun mismo sabay. Of course! Aron makatabang ko ni akong amiga ko no galing may kinahanglanon pa siya. And just ever she will be needing my advice on something to wear. Kaya nahibaw ko kung unsa ka conservative kining babayhana. Sama ka ron! Why? What? Dilibre nito tang akong gisulob. Og nagkuha pa ko kaganiha og makeup artist nako ha. Aron lang mapagwapahan jud ko. You know na. Dili ko kay pa mo apply og makeup. Don't I look good for tonight? Of course, you're beautiful, Dana. Oh, wait. Unang hikayon nga nabati ko nimo nga. Namidahay ka na ako. Since we become friends,
Tinunood na? Apo, gwapa ka gyud. Ug wa magkomedya ni anang bahina si Feby. It's true. Ay, sorry na. Basher kay ko sa una. But those were the days, no? Milabay na kato nga stage. Being a jerk. I was tactless, I know. Ilabi pa kun sa akong tanaw dili makapasar sa akong standard. Kay baw ka na. I used to love sexy dresses. Og, nakapasar na ba ko karon sa imong standard? Kinda. But I guess, mas maayo kung... you know what? Dali. Atong i-rate ang imuhang closet. Let me choose your dress for tonight. What? You have to wear something mo complement sa imong makeup. Or the other way around. Basta dali na. Tita, arburon ko na makadiyot ng babayhana, ha? We still have plenty of time, di ba? Oh, yeah. Oh, sige. Padayon lang ka mo, iha. Thank you, tita. I love you. Let's go dance. Hey, careful. Nakita ko gid ang dakong kausaban sa kinaiya ni Ineng Feby. That young lady has turned into a woman. And it's good. Kani, okay na ba ni? My God, gikapoy na ko ilis, Febs. What? Are you just gonna smile? Perfect. Bagay kay nimo ang imong gisulob karon. Mas migawas ang imong kagwapa. Really? Of course. Ngano ko mamakakmang ko. You know, I don't do that. Kung mao nga, guwapa ko sa imong pananaw karon, buot bang ipasabot nga guwapa usab ko sa pananaw unya ni Andy? Gosh, of course. Wa ba ko masayop sa kong choices, no? Moingon ka ni siyang bati. Sama rasab nga miingon siyang bati ko og taste. And I'm gonna kick him. So, guwapa ko? You are. You're always beautiful, Dance. You just have to choose your wardrobe. Aron nga mas ma-enhance pa ang imong beauty. But know that you are beautiful. Mas guwapa kay ni Abigail? Ha? Sulti ko, Febs. Kaysa'y mas guwapa na mo karon ni Abigail. Nagpaabot ko sa imong tubag, Febs. Hey, unsa ko na pangutanaha? You are both beautiful. No. Gusto ko nga usaran namong imong pilion. What? Kinsa namong duha? Dana, unsa ko ni? Look, parehas mong gwapa. Pero, Pero unsa, ha? Mas gwapa siya? Mao ba? Mao ni gusto nimong isulti? Mao ba? no. Look, managsama ka mong gwapa. But in different level. Lahi-lahi ka mo og beauty. Making you distinct. Mao nga way mas labaw nga gwapa ninyong duha. Parehas mo. Hey. May problema ba gyud mong duha ni Abigail? Wa. Let's just go. Kinahanglang mag-una ko dito. Hey! Tanawa na ko ni babayhana. Misa to'y lang. Gibiyaan lang ko din eh. Ay, nawa lang ko more than a year, pero kada ko na bas kausaban nga ako nakita karon ni Dana. Ingon sa wa na nako makita ang kaning Dana nga demure kaayo. Ug hinay nga manulti. Ang Dana nga dili gusto makapasakit sa uban. Magawas na lang sab ko gikan din eh.
Ay, asa na ba tumabayana? Baby. Oh. Hi. Unsa na? Wala ba maglabad ang imong o? Naglabad mo ko na imong o kaganinang buntag sa imong pagmata. Hubog ka kaya kagabi? I'm okay now. Niya ka? Iya. Mihapit lang ko din aron nga magkadungan mi nila ni Dana og Abis pag ato sa hotel. Hotel? What hotel? Sa hotel din iheld ang party nga giandam ni Dana para kang Andy. What? Alang sunsa? Gosh! Don't tell me nga wa ka mahibaw. Ay, Pasilan, usara man unta mo og gipuy-an. But I wonder kung nganong wa ka mahibaw ani. It's a surprise party alang sa pagpasar ni Andy sa board exam. He is now a licensed engineer. Nakapasar na yung pobre. Jake, that's rude. Telling the truth isn't rude, Phoebe. Whatever. So, you're coming or what? Kaya kung dili, tuktukon ko na lang ang imong asawa sa inyong kwarto aron dungan na lang yung mga to. No. Di ko sa tugtan. What? Apan nga naman? Febs? Niya na day ka? Nag-uban ba mo? No, uwa. Nag-abot lang mi din ni karon. Gikan ko sa room ni Dana actually, pero miuna na siya kanaog. And since ni naman siya ka, migawas ka na sa imong kwarto, let's go. Fix yourself kay mama na kay kantan-aon, oh. Wa ka na ati mas imong kagalingon. Oh my God, Abigail. I know nga natural lang ang imong kagwapa, pero my God, kinala paghihapon ni mo mangarti. Especially nga may bana ka na. Febby. Dali na. Musugot man sa dili ng bana ni mo, dadunta ka, ingon man si baby. Come on. Febs. Di ba matud ko nga din ako tugtan si Abigail nga maglakaw? Kung gusto kag yung mutambong sa mong parte, dali. Ay! Jerk! Jerk!